Mga kaigsuonan, maayong adlaw sa inyohang tanan. Kita bitaw ug naatay ikatabang. Mutabang ta, dili man na pinugsanay. Naasa kasing-kasing na siya ang pagtabang. Dili ta mo post nga ako ug wala ko'y kwarta. Wa jud mo tabang nako. Mao nang dili ko manabang sa uban. Kay mahurot akong kwarta, wa jud mag-unsa na lang ko. Dili yun ta ingon anak kay wa gyud ta tudloy ana sa Ginoo. Mabasa bitaw nato diri sa Luke 12:15. Pagbantay kamo ug likay ninyo ang bisan unsang kahakog, kay ang tinuod nga kinabuhi sa tawo wala dinha sa mga butang nga inyong gikuptan, bisan unsa pa siya kadato. Kung dili na siya basihan nga dato po ka dito sa Ginoo, wala gyud siya na record. Wa ko'y kuntisay diri sa kalibutan nga dato ka, pobre ka, pareho ratang tanan. So mo-share ta og unsay naa sa atoa, dili nato ipairal ang atong kahakog. So maura to, salamat kay sa pagpaminaw. God bless.